to help them. Inspired by the example of Saint Martin, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For all of us, may we admit the sorrow and trials of this life, but encouraged through the power of Saint Martin, put our hope in the eternal reward, which is waiting for us if we create love, joy, and freedom around us. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Lord, giver of life and of all that is good, that lead Blessed Martin to the heavenly glory, by the root of humility, may we follow his wonder example of love and be exalted with him in heaven. We ask this through Christ our Lord. Amen. Novena prayer. O God, who has given us in thy humble Son, our Lord Jesus, the model of all virtue and perfection, grant to us the virtue of humility. We think so little of thee, because we are so full of self. We cannot love thee more until humility shows us our own nothingness and makes us rejoice in our complete dependence upon thee. Thou hast given to the glorious apostle of humility, Saint Martin de Porres. Guide us by his example and strengthen us through his intercession in our efforts to conform our hearts to the humble heart of thy crucified Son. May the glory of sainthood, which thou hast deigned to bestow upon Brother Martin, draw the world closer and closer to thee. Renew, O Lord, in these days when pride and forgetfulness of thee are so widespread, the wonders which thou didst perform through thy humble servant during his lifetime, through the same Christ our Lord. Amen. Sixth day. Sixth day. Saint Martin's devotion to prayer. Most humble Martin, page 6. Most humble Martin de Porres, your burning charity embraced not only the poor and the needy, but even the animals of the field. For your splendid example of charity, we honor you and invoke your help. From your place in heaven, hear the request of your needy brethren, so that by imitating your virtues, we may live contentedly in that state in which God has placed us. Daily prayer. Saint Martin, keep his mind and heart always lifted up to the Creator of all things. His prayer came from the depths of his soul. He constantly turned to God to adore him, to thank him, and to ask him for help. Saint Martin prayed with humility and perseverance, and God was pleased to answer his prayers in miraculous ways. He will pray for us before the throne of God in heaven. Let us pray, Saint Martin, help us to realize that Christ meant what he said when he promised, "Ask, and it shall be given you. Seek, and you shall find." Make us faithful in attending Holy Mass and other devotions. Remind us to say our daily prayers to obtain the blessing of God. Ask the Queen of the Most Holy Rosary to obtain for us a share of the treasures of the Holy Rosary. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is thy fruit, thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is thy fruit, thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Closing prayer. Dear Saint Martin, Dear Saint Martin, I turn to you in my sorrow and anxiety to ask for your friendly protection. Please intercede for me with our merciful Father in heaven, so that I may be truly sorry for all my sins and be freed from the evils which shackles me. Ask that I might have something of your spirit of love and self-sacrifice, and so be at all times reconciled to God's holy will. O Heavenly Father, in the name of your Son and of his blessed Mother, and by the merits of their faithful servant Martin, help me in my great trouble and do not forsake me. We thank you, O Lord, for having shown us the signs of your favor through the instrumentality of Saint Martin, and we beg to you to grant us our petition through his intercession. Amen. Hail, O Saintly Martin, brother of the poor, from thy throne in heaven, help for us secure. Teach us how to love God in the humble way, so that in his glory we may share one day. Servant of thy brethren, in the city of kings, seeing Christ in each one, with the joy faith brings, thou embrace thy needy heart of charity, loving all God's creatures in humility. Saint Martin de Porres, Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good afternoon.
ani. Na.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, welcome ni ato ang Misa Novena pagpasidungog sa tong patron si San Martin de Porres. Iapil usab nato sa tong mga pag-ampo karon sila nga mga naapektuhan nining milagayng bagyo Typhoon Tino. Labi na katong mga nabiktima gyud dapit sa Talisay, sa Mandawi, sa Liloan, Compostela o sa Danao. Aron mahimo kitang angayan paghalad ni Santos nga misa, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himo nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangtuhuran. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, ayaw pagapos sa utang, gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang naigugma sa iyang isig kataw, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig kataw, sama sa imong kaugalingon. Ang naigugma sa iyang isig kataw, dili gayud makaako, paghimog dautan sa iyang isig kataw. Busa ang paghigugma, mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, ug nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong panalanginan. Mubanag-banag siya latas sa kangitngit, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tawo nga manggihatagon ug magpahulam, nga nagapamuhat uban sa katarong. Kusog siyang manghatag sa kabus, ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom bayawon diha sa himayan. Bulahan ang taong maluluyon, ug nagpangulam kanila nga nagkinahanglan.
Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. So sa kay gayo ni ana, diay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus og milingi siya og miingon kanila. Kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak og mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa katong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og turi, tunaan una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto. Aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang turi tapos niya ikapahimutang ang pundasyon, ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mo biay-biay unya kaniya. Ug moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og turi, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kawhaan 1,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa buong hari, samtang atoa pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang paagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nami kauban pari, sa bago pa kong pari, nami kauban pari nga maayo kay mo basket. Motong girecruit siya ni Monsignor Alisna nga padwaon sa iyang team of basketball players. Kay mga maing laki, masag kuno ito sila nga player. Katong pari nga maayo kay mo basket, wa gyud mo apil. Wa gyud siya mo apil. Itong ipangutana sa ibang mga pari, ano wa man ka mo apil? Nindot kay ka mo basket, no? Dali ra ka makasyat, unya may sakag barog. Ingon dahil na maong pari, mag-unsa man na akong abilidad sa basketball, pero wala diha ang akong kasing-kasing. Wa ra gihapoy kapuslanan. So kamao siya mo basket, pero di magid siya ganahan anang basketball. Motong wa gyud siya mo appeal sa team sa mga pare mo duwag basketball. Nasa tay makatunan. Magunsa man na imong abilidad kung wala diha ang imong kasing-kasing. Mosad ni ang pasabot ni Jesus diha sa atong ebanghelyo karon, nagisgot kabahin og discipleship, ang pagka sumusunod o ang pagka-estudyante sa Ginoo. Ningon pa si Jesus diya sa to ebanghelyo, kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o mga anak o mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Mga igsuon, daghan ang buot mosunod kang Hesus. Labi na nga nakakita sila nga dali rang masikat basta magpaduol ka sa sikat nga tao. Si Jesus sikat tao og Dios man siya nga matuod. Ilado naman kay si Jesus, motong nasay uban in taon, musakay sa kahigayunan. Gusto sila nga mahimong tinun-an Jesus, kay lagi nakita nila ang saunahan nga mailado punta ani. Pero mga igsuon, gitataw ni Jesus ang terms and condition sa pagka-sumusunod, sa pagka-tinun-an, sa pagka-disciple. Kinahanglan nga andam nimong kalimtan ang tanan tungod sa imong gugma ngadto sa Ginoo. Kung ang imong gugma sa Dios
conditional, dili ka pwede mahimong tinunan. Kung ang imong paghigugma sa Dios parihara sa imong paghigugma sa imong bana o sa imong asawa, dili ka pwede mahimong tinunan. Kung ang imong paghigugma sa Dios parihara sa imong paghigugma sa imong anak o sa imong igsoon o sa kinsa pa na diha, dili ka mahimong tinunan sa Dios. Lain din na, Padre, kinahanglan dili gid pariha o kinahanglan dili gid pariha. Kinahanglan ipalabaw gid mo imong gugma sa Dios kaysa imong pamilya aron inigabot sa mga kalisod, dili ka ma-turn between two lovers. Mo manay problema nato usahay. Labi na og musod tag grupo sa simbahan. Usahay nindot kay nang labi nakita ta maglektor ta, magsalmista ta, o baka magsakristan ta. Uy, kinindot tan-awon anay napag-uban mo ingon, Padre, may tag akong tanang anak lalaki mahimong sakristan. May tag akong tanang anak babae, maapil ni ini, maapil ni anak. O kinsa may di ganahan makitaan gunas mga tao. Nya tanang mga tao makakita ninyo nga nas altar, moingon masada ning uban, buutan kay na siya kay nas altar. Pero ang pari way pangutan-on, buutan na siya di, moingon ra ng pari, ambot lang. O buutan ba na sila, no? O kaning naaso kong kilid, lain sa kay moingon ko, buutan kay ini sila nya di kayo misuod. So ang Ginoo ray ginahibaw. Pero mga igsoon, atong tanaw, may man sa silag mga barog, may man sa silag naong, buutan man kay mga naong, tanawa, buutan kay mga naong, wala ko kay bawas kinaiyas, tinuod, ani silang balay pod, no? Bisag ka na imong tupad, tutoke na imong tupad. Awa, bisag nagkusmod ng naong, buutan, magyapon, ay lang hilabti, no? Ay lang hilabti. Anak man na maklaro ang tinuod, no? Muna mga igsoon, ang pagkasumusunod ni Kristo, dili na makita sa barog lamang. Diya usab ni sa pagkaandam sa tong kasing-kasing sa tanang panahon paghalad ngadto kaniya. Nay uban nato moingon nga, Padre, wala ko nakasimba kay nagbantay ko sa akong anak. Wala ko makasimba kay nang laba ko og kanang kada Domingo gyud ko manglaba. Mga igsoon, gipakita na daan sa imong inistoryaan, kinsay gipangita sa imong kasing-kasing. Kay kung ang Diyos pa mo ay importante sa imong kasing-kasing, bisag unsa pa nakadaghan sa imong labanan, imo nang biyaan. Bisan pag unsa na kabadlungon imong mga anak diha, moingon kas mga silingan nimo, o di ako'y 50 pesos o 100, ikaw say bantayan di kay magampo sa Ginoo. Di ka manghingo ipauwahin mo Ginoo. Di ka moingon nga unya na Ginoo. Kung ang Dios mo'y number 1 diya sa imong kasing-kasing, ipakita sa buhat, no? Kay mo kana ang pasabot ni Jesus iyang pag-ingon, kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o mga anak, mga igsoon ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. Kagahapon sa nagkaibaw na mo sa itabo gahapon, mga baha sa kaasa lang abot, basig mo na ning timailhan, matapos na ang kalibutan. Bikin say excited matapos ang kalibutan, isas kamot. Ako ra. Kamu dia lektor mo. Mahadlok mo matapos ang kalibutan. Naunsa gud tahon mo. Bitaw tinuod lang. Hapit na ba sa nimo humaning ato ang kanang liturgical seasons? Mga Domingo karon magiskot na biya og mga hinapos sa katapusan o mga katapusang panahon. Para nako excited ko matapos ang kalibutan. Pero dili sayon, mahitabo ang mga dili nato damhon nga mga mahitabo. Di ta mag-expect. Parehagag pon ko moingon ta, kagamay ra nang bagyo ha, layo ra nas Yolanda, layo ra nas Odette. Gara pa kay ta, hayba diha nang gibaha naman hinon tag maayo ani. Diha hinihilak sa kuan Facebook, naghilak siya kay naanod tanan niyang butang. Ingon siya, ang tanan na kong hinaguan sukad pa sa una, nahurot o kaanod, mag-unsa naman lang kono siya. Nakapanguros kog ahat, wag yun siya kahisgot o Ginoo.
no? Oh. Bisan pag naato niyang tanan kung why Dios, wa gyud ko'y gamit ang diha mga butang sa iyang kasing-kasing. Magunsa naman lang ko, wala na ning mga butanga. Kalimtan man Ginoo. No? Mga igsuon, iya sa tong struggle, no? Oh. Manghinaot lang ko, di na mahitabo nato nga moingon ta, nahurot akong kwarta, magunsa naman lang ko. Gibiyaan ako sa akong mga anak, magunsa naman lang ko. Nasakit na ko, di na ko kalakaw, di na ko kaistorya, mata nalay magpitok-pitok na ko, magunsa naman lang ko. Unsa man gamit sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw pag-ingon ni ana, no? Mga igsoon, mo kini ang challenge nato. Asa man ang atong kasing-kasing diha sa atong pagsimba karon o pagsunod kang Kristo. Mga igsoon, si San Martin de Porres gibarugan niya kining kinabuhi diha sa pagsunod kang Kristo. Gioferan siya mga high kanang authority nga mga trabaho. Gioferan siya mga komportable nga kinabuhi. Pero gipili niya ang simple o yano lamang nga pagka maalagaron sa katawhan sa Dios. Gani siya pa ang manghatag og pan aron lang na sa ikapakaon sa mga kabos bisan siya mismo usa ka kabos. Mga igsoon, naipanultihon nga nag-ingon, walay dato nga dili na pwedeng mangayo, wala say pobre nga wala nagyoy ikahatag. Kung ikaw anaa sa Dios, anaa kanimo ang tanan. Ang atoan na lang paghatag sa tong kasing-kasing hingpit unconditional ngadto sa Ginoo. Amen. Palihog manindo. Mudangop kita ngadto sa Dios atong Amahan aron makanunayon kitang makasunod kang Kristo o makatubag sa mga gisugo sa pagkatinun-an. Moingon kita, sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pagampo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang among pagampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo XIV, ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian, makanunayong padayag nga sila matuod nga mga tinun-an. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang pagampo. Nga ipadapli nato ang atong pagsaling diha sa material nga bahandi o pangitao nato ang matuod nga kusog ug kalig-on diha sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang pagampo. Nga dili unta nato talikdan ang mga pag-antos, hinuon dawato nato ang mga cross nga bulangat sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang pagampo. Nga sila nga nagpasan sa krus, sa balatian sa lawas, sa pangisip ug sa kalag, makakaton sa paglakaw, subay sa mga tunog ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang pagampo. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halang dong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang pagampo. Nga ang atong mitaliwan nga mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga nagpasan sa krus ni Jesus, sa dinhi pa sila sa kalibutan, karon makatagamtam na sa kalipayng dayon didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, dungga ang pagampo. Diyos among Amahan, nasayod ikaw sa daghan o sa nakalinglaing mga panginahanglan namo dinhi nining kinabuhi. Hatagi kami sa kalig-on sa pagpasan sa among krus o sa pagsunod diya sa mga tunob si mong anak, si Jesucristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akong sakripisyo ang inyong mga halad, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawagan sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayag katumayan sa ngalan, alang sa pagkapustahan sa tibok ni Santos Isidro. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Og busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang ulay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kugalingon mikuha si sapaan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na Amahan, si Kristo na Amahan, si Kristo na Ligtas. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa mga kaabag nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita sa atong manunubos, pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita karon sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man nagigarian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni Eucharistia og bag-ong kalauman. Himuang ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo, og magdala kanamo nga na sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, 啊 among Ginoo. among Ginoo. 啊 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 among
manglingkod sa paybalo. Sa ngalan sa atong mga kaparian dinhi sa parokya ug sa ngalan usab sa atong Parish Pastoral Council, tuguti ako sa pagpasalamat sa mga tao nga nakahimo ug nakatampo aron magmalampuson kining atong ikaunom nga misa novena pahinungod sa atong segundo patron San Martin de Porres. Una sa tanan, akong pasalamatan ang atong servers, atong lectors o cantor, acolytes, lay ministers, atong collectors, gikan sa Confraternity of Our Lady of the Sacred Heart, ang atong 11 o'clock Sunday choir, pinanguluhan ni Brother Roger, ang atong volunteers sa Social Communications Committee, nga nagpahigayon sa atong live streaming sa atong Novena Masses. Ako usab pasalamatan ang atong mga pilgrim sponsors karong hapuna, gikan sa Zone 6 Chapel Communities, St. Michael Chapel sa Purok 3 Lower Kamputhaw, San Roque Chapel sa Purok 3 Upper Kamputhaw, San Jose Chapel sa Purok 4 Upper Kamputhaw, ug Our Lady of Fatima Chapel sa Purok 4 Lower Kamputhaw. Pasalamatan usab nako ang mga mandated organizations nga nagturno karong adlaw, atong mga parish catechists, atong Parish Educational Assistance Program Scholars, kapunungan ni San Pedro Calungsod, The Divine Mercy, Cardinal Vidal Reflexology Center, Singles for Christ, ug Our Lady of the Sacred Heart Children's Training Center. Pasalamatan usab nako ang atong bread and wine sponsors, ang banay ni Mr. Manuel and Mrs. Mary Jean Saldania. Ngadto kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Minain nga pasalamat akong ihatag sa atong celebrant o preacher karong hapuna, member sa atong team of pastors, atong ihatag ang pakpak pasalamat ng Reverend Father Arman Orejuela. Ug ngadto kaninyong tanan nga nagsunod sa atong Novena Masses gikan sa unang adlaw hangtod karon, hinaot nga mobalik mo ang atong sa ulugon ang nahibilin nga tulo ka Novena Masses. Ug giimbitahan pud namo kamo nga duyog ka namo alang sa atong solemne nga prosesyon nga atong pagahimuon unya sa November 8 sa alas 5 sa buntag. Ang atong Pontifical Fiesta Mass atong sa ulugon unya sa Domingo, November 9 sa alas 5:30 sa hapon uban sa atong bag-ong Arsobispo sa Subo, His Grace Archbishop Alberto Uy. Ugma puhon ang atong mga pilgrim sponsors magagikan sa Zone 7 Chapel Communities ug ang mga mandated organizations nga magturno ugma mao ang atong parish lectors, Family and Life Ministry ug ang Pious Disciples of the Divine Master. Sa makausapa, daghan kaayong salamat. Usa sa gisgutan ako ginasawali katong nangutan ako kinsa direng excited matapos ang kalibutan. Ako ra gyud ang niisa, mga igsoon gipanagna na bayan na daan sa di pa hingpit maghari ang Ginoo, sa di pa hingpit siya ka molingkod sa iyang trono. Ang mga guba ayuhon, ang mga hiwi-hiwi i-straight o baka ang mga korap mabuotan na, ang mga korupsyon mawala na. Muna nga excited ko pero di sala sayon, no? So hinaot mga igsoon usata sa instrumento sa kabaguan aron hingpit gyud maghari ang Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.